Ito na. Ano man? Two-timer. Di ko mahilak. Ano ba siya uyab? Nabagunong kayo uyab. Wala. Anong ulay uyab? Wapay gana. Ay, wapay plano. Kung manguyab ta, planuhan ka na siya? Yes. So, kung manguyab ta, unsay mga usa-usang plano na to? Wala. Ilahon sa. Sa uyabon. Ila-ilahon ko man ilain. Siguro doon ko man uyab, wala. Mo importante no kay basig ginay uyab imo hang gidiskartehan. Di balain. Pero naka-experience ka pagpanguyab pila na kabuok. Usap pa. Sa pagpanguyab ba or sa relationship ba kailangan ba padaganay? Dili. Maximum of pila imo hang dapat iuyabon. Na makaingon ka nga kanina mo mahimong future nimo ba? 3. Sa ikatulo. So kailangan pakagduwa para makaingon kag mao na ni. Oh, depende. Kung sa may makapa-decide nimo nga mo yung kang mauna ni. Love ko niya. Love po na ako siya. Mo tinuod po na no. Kay kung madili niyo love ang usag-usa o di mura mo gadula aron duwa. Ug sa yung gadulaan. Among feelings. Tinuod. Nakasulay ba kag nadulaan ang imuhang feelings? Ito na. Ano man? Two-timer. Lagi. Pila mo ka bulan? 1 year. Tinuotong nga 1 year. Tinuotong na feeling mo niya within 1 year. Nako, na-feel. Pero niya, ambot. Yun saan mo kabalo nga ng 2 times siya? Yang kuya, nitugan. Anong amigo mo sa iyang kuya? Para daw, dili ra ko masakitan kayo. Manang gituganan ko niya. Nangutana ka nga no? Tapos ang sayang gingon. Ni angkon po siya. Di ko mahilak. Wala ko nang muhila ka. Pila naman mo kabulan o tuig ng 5 bulan. years. Pero ka-move on na po ka. Sige, mensahe ni mo niya. Good luck sa imong bag-o. Basta dili na nimo suhiron ato imong gibuhat sa una. Kapuya. Oh. Iiyak na yan! Iiyak na yan! Dito po nagtatapos ang storyan. Kisa ngalan mo? Flomar. Ni Floma at ni Ayora. Basta sa babaeng two-timer. At ang pamagat ng ating palabas ay ang babaeng. Two-timer. Thank you.